Hello guys, good morning ninjong tanan. Diya karong adlaw da guys, dakos gawas das dojan kay. Gikan ko nagkuas kanding das ubos. Kaya na may daghang sagbot sa ubos katungo na apil sa amo ang pagtrabaho. Diya karon guys, dakos ko dia nang karang daghana nagdangkang bunga guys. So makautan na mi dari sunod adlaw. Daghan ka nagkumbabit. Jagapon de guys, wako ka vlog kay nagda mas liksi. Kapuja na pud ko nag-vlog kay harap pa dyan banding-banding kay karejit ra pud sila kay gwar pud sila gahatid ni Tiri. Dahil jagahapon. Kuon pud ning hilak. Arang mingawa, balik na pud trabaho guys. Hapit na mahuman na rong Merkulis pohon. Balik na pud meron. Holdi, init na raba pud. Diyan niguman maghimo padig DTR. Nine man mi kabuok dari sa among gikuanan siya mi kabuok ja. Siya or na po ja. Pero kaming tanan-tanan jud og ipono 100 kapin. Diyan ni ka man na ni guys ato na pukula ATM. Balik. Diyan ini ka Mi 4 ato ko ila Ate Norlina. Hi Ate Norlina. Taman Mi 12. Hindi na ko nakita guys nga. Kuan kanang jahang post. Now iro. Mang stroke man lagi panagsaba mao nang masakitan paghapon. That's why. Si Mayor di ay guys, na diniingon ni Mayor message na mo ni Terry na pining message na rentasa ka diniingon nga pwede ko no si Mayor makasuhan kay nako ni mutabang sa ilahang igso sa ijahang igsuon nga pakasuhan kay pakawaw ko tong gibuhat ni Mayor. Kay kuno igsuon ra lagi kuno dapat kuno di na kuno ibombol gartanan kay sila raman kuno pay makawawan mao tong nag-message taas to nga message guys kay di manggod pud pagan sining ijahang manghud unsa tong mga comment sa YouTube ija pong gipang screenshot ija pong gipang post sa Facebook mga kuan na manggod pud ijang maigsuon sobra na pud nagpatato ko guys dia ay liksi once nga masakitan ko magpatato ko charot sakitan bitaw guys ganahan ko ang ikuha nagngan hindi man siya kasakit dari guys kay ukuan man unod gawas og dari pagkakisakit murag mangurinti alang kamingaw kaadyo kami raman dari kay sila Ate Alig si Aliana o si Kuya Rito mas maribuhok kay kuang Aliana check up ba to minsa kay sila gahapon dyan jarapod guys kay na ay sounds makapiright ko nagpa-sound sa mong silingan eat this na Rono it's so very hot. Hello guys, nauli na day ko guys, gikan dadto sa mong ang trabaho. Pag ang trabaho rito naglingkod-lingkod man iri pag ko kay grabing
Naglabad magang buna-buna. Da ako sa likod guys, kaya nagtanaw ko sa kundol daring nanay, nadaday bunga, bisag wa si Janing katay sa kanang naisaging, narajas ubos sa juta. Daghay bunga na, isa, duha, tulo, upat. I love you too. Dako daras ubos guys. Kay kuan. Nay kay storas tiri dadto. Kuan, kanang nay, igsuong mayor ring video call kay, wala lagi ko si Jay kahungawan sa ijahang kanang nay. Sakit sa daghan nga katong giblog ko nung mayor lagi nga nung kuno laging giblog ni mayor nga naapil ko nung ijahang mga igsuon naapil pud kuno si jag kauwaw kay vlog lagi ko nung mayor dapat nang ta kuno wan naman ta kuno giblog na depress na kuno si jag adjo ja tara ba ni si just kuan guys Saudi ba to depress na kuno si jag adjo ja wa kuno wa lagi kuno si jay ka istoryahan jay kog ning video call lang ja ning man ko nga wa ko load mo tong ningan ko nga adto na ramang tire kay Thomas Tiris bay kay ako damang kus kuan lagi nag-check kus attendance ko adto na ramang tire tawag arong makapahungaw kasi imong gibati kay kuan kanang nay adto pagpalabi kay nara ba kay anak kuan kuno jang hangjo patambagan kuno si mayor nga ipairis kuno ang vlog ja kay wahi naman kay daghan na may ning views pila naman to ka views ja agi jan ta kuan na raman ta kuno but sumpay ni mayor og part 2 karong na raman di naman ta kuno magwawag ijang sila mga igsuon. Inja na pining message na guys nga pwede kuno si mayor nga makasuhan da ng ijahang gihimo kay pakauwaw lay kuno sa social media. Na pining taas man tong message aningin nga kuan na raman lagi unta lagi kuno gi vlog nga ingana kay sila ra lagi kuno pud mauwawan ja luoy kuno pud ilahang mga ginikanan ja naluoy ko si jang igsuon naluoy pa kong mayor naluoy pa ko si jang igsuon na karong nang video call ni Tiri nga tawas lang nasud kuan depress na si Jaka Adjo ganihan nagchat-chat man mi nakahilak lipag ko kay nakahilak ko kay depress na dai ko si ja na bajay anak ja nga na kuan naman ko puna na naka suway na pagkug nga na sa katong kami pa nagaway-away mo nang kuan pag ko makapil pag kog di lalim makapil pag sakit ba mo nang mahana dyan gitambagan nga na unsyara ko makapag video call nimo og kuan na nakoy load kay wa man ko nagload sa ang SIM kay wifi ra may among gamit na risbay ja moto ning ko nga tawag naman ni Tiri arong makapahungaw kasi mong kasakit tuto ang video call sila arang hilak nga naman kung na mga away-away nga na di na laman lagi yung tako ni ko daghan man ko ning message na ning message ni Tiri na nga na Diya kay usa mga wahi naman kapangat pud tong mayor kay sobra na lagi pagijang mga manghod ug gijang maguwang mao na. Diya guys hapit na mi mahuman sa mga ang trabaho. At ni ka Merkulis last, dyan ni ka Huwebes mag-meeting. O kay baw kanos ag sweldo. Ug makasweldo na ko dani hatag ning Mother Earth kay di man ni ahunga. Kang Roy man ni anja ako ral may ning trabaho kay di mo ko gustong si Mother mo trabaho kay grabing inita ag kasada. Jama gali kay natungnan nga ako gipa kuang kagawad pag check sa attendance. Bawi ra pus ka init. Pero trabaho gud gyapon ginagmay pero di palabi kay di ko kagwan tag init guys. Grabing inita ka adto maglabad ahong kuan. Buno-buno. Karon nagsakit ta paghang puson. Galibog magud ko kay kuan kada pila na ni kabuan nga sa isa ka buwan kaduha ko madugon. Gusto na ko magpa-check up pero puhon na kay busy pa ko. Sabaan kong nanay kay ditso man ta kog panghapbat kay iganga lagi sanay ka. What's kay buot nga nagbuad ko sa init sa ditso basas tubig kadaot ko no. Hapit ko makusnutan. Ka nakajoy ko ang YouTube guys kinang gamay nagdollar ang musod sa imong ang kuan revenue. Bisi nag mga tawrog paning kamot kay ting kuan na ting gutom na kay grabe nang kainit. Magkuan pa ko sa ang kanding. Magpaadyon. Ay sa kumulangyaw mulakaw di ay.
Basta masakitan ko guys nga niyang buhaton na. Sakitan ko sa ang kaugalingan. Nang stock man ko, mao na naman ko nakita. Ang gipatatuan og ay liksi. Wala raman na apilig vlog. Kay makumpleto na dyan po. Ay liksi ra ay liksi. Ako og si Liksian. Inja guys, kanang nakapaway naman ko. Manghimasa na po ko kay mag-upload pa ko. O mag-edit pa ko dyan mag-upload. Ito ko pisunit mag-upload dyan. Mora na yung vlog guys. At langin na po hang next vlog. Tagang salamat sa inyong pagtanaw guys. God bless na tong tanan. Bye guys. Thank you for watching.